Dong, gilabtan mo mo anak. Taro ka. Kita ka ali. Pahala ka. Tubag! Ya! Asa si Sarge? Patay! Mama! Pastila pa rin kahuya, ganiha pa ko nanilhig. Sagbot na po. Dong, ikaw sa diraw ka na kay buhaton, siguro magka-cellphone diha. Ah, sugo na pod. Karil timador ba nyo mata ka? Wala gay kailang gibuhat. Hey, kapuya ba ano yoy? Oh, Sige, panugo. Uy, Bong! Nilhig man lagi! Oh, nga naman day. O babae raman na, Bob! Magbuhotay ka. Aw! Gusto siguro ka mahimong housewife! Ay, sige, yaga, tan. Magyaga-yaga pa day ko! Wala man! Kahit kang bata ka. Agay! Isumbong niya, Papa! Nganong naghilak man ka? Nasa si Bakla! Kisay na yung labot ni mo. Si Bongbong! Sarge! Oy, sana may problema na bata na. Sarge, pag-abot dire, naghilak naman na. Ah, sige, hilak pa. Bunala tayo sa motron. Nabagi ko ba? Isumbag kong Bongbong! Gisumbag ako no, Sarge. Tara, sabay ko ninyo. Boss, tabangin mi, boss. Taasa, uy. Ah, nabuangan ni Ron. Ang sa naman yung style niya, eh. Dara, nagsumbag si ko! Dong, gilabtan mo anak. Taro ka. Kita ka ali. Pahala ka. Tubag! Ya! Asa si Sarge? Patay! Mama!